Production Center. Mudalit ka ninyo ning tulumanon. What's the style? Pagdumot style. Iman ilang kini. Ngayon abot sa panahon sa panudya. Pangitaon ko yun ikaw. Ug watas-watason ko ang imong kasing-kasing nga nagtago ni ng dugan mong malibuto. Palami style. Libayon ko ikaw. Ihatag ko kanimo ang langit. Lipaya ko. Tagpawa ko. Lipaya ko. Kasilag style. Gigasilagan ko ikaw. Magkalimtanay na lang ta. Dili na ko gusto makita laki pangimunga nino. Lisod ng papalikod ang baha. Paigon sa bukid. What's the style? Mga sugilanon nga matapos matag-adlaw. Sa mga nagkalain-laing hitabo sa kinabuhi sa tao. Mga hitabo nga dili gayud makalimtan, kay nasulat naman sa lapyahan sa panahon, nga bisan ang mga dagkong balod, dili gayud makabanlas sa mga lama sandumanan, nga dili mahimong makalimtan. What's the style? Gidalit sa RMN Production Center. What's the style? Ako si Ronron. Ginaingon, ikaw ang sadan nga dili mo na siya makuha pagbalik. Ikaw mabasol sa tanan. Mao kini ang nitabo sa akong kinabuhi nga dili gid ako mahimong may kalimtan. Mularga ka sa Manila, kuyog si imong kabit. Mao na bay. Pero wa masay dong ako sa nga biyaan ako siya. Mo iyang hibaw-an ngadto ko isign og trabaho sa Manila. Unya, Sa akong amo. unya, ang imong trabaho dili sa ato. Imo lang biyaan? Oo bay, biyaan ako. May pasalig man ang akong kabit. Nga makasuod siya og trabaho dito sa Manila bay. Og ako sad makasuod siya og trabaho dito. Ako na nilo isi mga asawa eh. Buotan binas nining. Unya imo lang buhatan sa ingon. Bay, mas ganahan ko ang akong kabit bay. Pasti Kay lami kay buta sa kama bay. Kada sex na mo bay, musing along gyud ako bay. Kataklaan pagid akong duha ka eggs. Sinining di eh. Na, musing along man na bay pero kadiyot ra kayo eh. Humo kayo na makutasan eh. Pero ang akong kabit bay, di kay kutasan. Unya, mao pa yung kabayo na bay. Basta lami alagyanan nga akong kabit bay. Lami kay mo tagin mo. Ano na ninog na nimo? Tungod lang sa sex? Ah, Imo siyang biyaan, imo asawa. Kung tinuod kang nagugma sa imo asawa bay, makontento ka sa iyong buhaton eh. basta bay. Ako na siyang ibili nimo. So, Ikaw rabi ang nag-ingon nga ibog kay kang nining. Pero ako lagi gisugot og gibana niya. Busa pabor na nimo ni ron. Mularga na ko sa sunod adlaw sa Manila. sila no? Oh. Usa ka paglarga na bay nga wa na pagbalik. Bay Arnold! Karon na day ka malarga tong Arnold. Oday, samtang wa ko, si Bayron ron ang akong patanaw-tanaw ni mo ha. Kay, wa baya, kay ginikanan din ni sa ato. Ha? Di ko eh. No? Kalain sa nimo eh. Lalaki may imong ipauban-uban ako. Balag ako rang usa dinhi oy. Tulo ka buwan ra man ka nga mo trabaho dito sa Manila. Ha? Oo. Oo eh. Sige, ato na ko ha. Kay maliit niya ko. Nagpaabot na ako akong mga kauban. Magdungan mig adto sa airport. Mao ba, Ron? Nakitaban dig babae si Arnold. Unya ang nahibaw-an ni Nini nga ni trabaho ni og tulo ka buwan sa Manila. Oday? O ako'y gibinlan ni Bay Arnold ni Nining. Ah, Og naglibog ko ron kay may buhaton ko. Saan ko man eh? Ako ba siyang sultias tanan? Ha? O dili? ay lang sa sultihis Nining, uy. Unya na kung maabot na ang adlaw nga, nagduda gyud siya nga di na mo balik ang iyang bana.
Mausa na akong nauna-unaan day. Basig magiko ko rin kagool nun. Awa man sila'y anak ko. Kung may anak pa sila, di unta na buhato ni Arnold kay maluoy man siya sa bata niya. Unsa ang tamawa man. Sige, maantun lang ko sa ila. Susiyon ko si Nining dito sa ila. Uy, Ron, ako pa ni mo, no? Di ka magpaduol ni Nining. Basig magkarelasyon mo. Huwag ka muna unya ang magtipon. O, lukoy niya kay ka. Nga makig-live-in ka lang babaeng minyo. Pangitag daga, uy. Ayaw ng Nining kay minyo na. Kay maingon bagod ko nga. Punguyaban ako siya. Waman. Sige, arin ako. Patuon ko si Nining. Nahibaw ko ron, oy. Nga hangtod ka ron. May pagtanaw paghapon kang Nining. Ni aman unta ko. Dako ay ko gusto nimo pero wag ko nimo makita. Wag yun, Ron. Ay, Ron. Ayag tuman ang gisulti sa kumbana. Ngay kayo mo tanaw-tanaw na ko samtangwa siya. Di man ko inutil nga iyang gibiyaan. Gawas pa, lalaki ka. Ngiladon ako naon nga ikaw perming ako ikauban din, hi. Oh, ganun gitutukan man ko ni mong maayo, ha? Dili maayo nga. Ilimon ko ni mo day. Sa dugay ko ng mga adlaw ang atong panag-uban. Kinahanglan nga karon pa lang. Angay ka na nga masayod. Sa matuong nga gibuhat si imong bana. Ha? Kaya nga no? May mga butang ba nga gibuhat ang akong bana, ha? Ron. Tubaka ko. Unsa gibuhat sa kumbana, ha? Ngayang kilimot na ko. Unsa? Nining, dili trabaho ang giadto sa imong bana nga sa Manila. Ang tinuod, may kabit siya. Ug nagtaban silang duha. Padung nga sa Manila. Dili ka na tinuod. Ina kung nagbaka ka lang. Dili ka na mabuhat sa kumbanan ako. Dili. Tinuod yun ang tanan. Dito ko gikan siyang gitrabahoan. May undang yun ay si Arnold siyang trabaho. Pag nakigtaban siyang kabit dito sa Manila. Ayaw paghilak, day. Naibaw ko. Nga di naging mo balik si Arnold. Pero, di pa kinimo ang katapusan sa imong kalibutan, day. Doon na pa'y dagang lalaki nga mabot sa imong kinabuhi. Nga anda mo unong ni mo. Bati na bagod kong naong Ron. Nga iya mo kong kiilisag lain. Wapa ka, eh. Nindot mo maglawas, ha? O gani, hangtod ka ron. Maprangkan ko sa pagsulti ni mo. Ni akapas akong kasing-kasing, day. Gigugma ko gyapon ikaw, hangtod ka ron. Nasayad pa lang kong daan nga mo na iyang buhaton ako. Mas may pag ikaw nalay akong gisugot ni ato. Pero dili pa uhay ang tanan. Sugta ko. Kaya andam kong unong ni mo, day. Pero dili na ko angay ni mo. Pangita na laglaing babae nga pure yung daga o gusto pagkaputli. Dili na ko angay ni mo, Ron. Pero ikaw ang gipitik sa kong kasing-kasing. Ikaw ang akong gigugma. Sige na, day. Sugta na ko, Lenin. Sige na, day. Puslan man nga gibudhian ko o gibiyaan sa kumbana. Sige. Gisugutan na ka. Uyab na ta. O kung imo man lang gani kong binuangan, dawaton ako ang tanan. Dili ka na may tabaw, day. Dili. Dili o dili, day. Tungkol kay mahal ko kay ikaw. Pa. Ya. Istidlan mo ron. Murang kag wakit tagdaing babae sa kalibutan, oy. Ano ka sinining mamantahon? Purbida. Isang dili ba mo balik ang bana na niya, pero minyo gihapon na siya.
Gihapon mo makasala na. Bahala na dili makasal pa. Basta kami ang mag-uban hangtod sa kamatayon. Ay, bahala na. Okay. Basta, kay ako ni tambag na kunimo, hapan wa ka magtuman, wa ka mutuman sa kong tambag. Di mo nagtuman kay yun sa imong gusto. Bahala ka. Ako'y siyangan ng imo taong murig itoy. Painunda ng punta na sa video. May paimo nang itira ng atong anay na skill na virgin pa na. Naunsa man taon kay. Wa may anak sinas nining, no? Ha? Takiang yapon na si mga do. Malakas buhay ni mo eh. Basta kay ako, nitambag na ko ni mo sa maayo ni mong buhaton. Tamis mo nga, Pilo eh. Sige ko na ko naman tilawan, ha? Huwag ko matagaw na ka, imarasap kong biyaan. Tungod kay minyo ko. Mahal ta kay ka. Busa, dili ba tabog abiyaan ta ka. Upahin sa imong bana. Dili sa imong balik pa. Dili na gyud. Tanda sa imong kwarto, Bi. Manood ka sa imong kwarto. Dali na. Sige na. Sige, tanaroy. Ato na muna. Dali ko buong tanig imong pandili. Ubuhan ko sa Panginoon, brief, ha? Nakabayo. Ron, ingon-ingon di kadako ni imo. Dahil? Hala, no? Wala, uy, nga no, matakisugta sa uno, uy. Ani, pi, magunit tagod ko, ani, pi. Ay, first time nakagunit ko dako. Hala, uy. Bahala kung kutasan ko maayo, ani. Masing alunggit ko. Kani, Paway lang ko. Kutasan ka. Paway lang. Ano na mo, plaster lang ko, be. Ang ganahan ko, ani. Ihansak na, be. Ali na. Sige na. Pero hinaya lang, ha? Dako-dako, rabagit ni. Kini. Ni-plaster ako. Sige na, ali. Kini. Agay. Agay, marag na kisi. Agay. Agwantaday. Iwa ko mo ingog kuhunong. Uy, sige. Balag sakit. Ampo ko, uy, nga di na tumubalik akong bana. Kani ako. Mas nitabo na mo ni Nining, kami nang nag-live-in. Unya kalit kami buto ang ibana ug buot makigbalik siyang asawa. Apan, wa na makigbalik si Nining siyang bana. Kaya ako naman na yung gigugma. Ug mabdos na siya sa among anak. Wa na gid siya makigbalik siyang bana. Mga katumang kasama, ang kaagin ni Ronron, dinining tulumanon. What's the style? Wa na makigbalik sa bana style. Kini mong sungilanon gisuwat ni Jay Badayos, dalit sa RMN Drama.